Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers Meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa krus. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga Di anak. na ko kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Whispers Meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong Anis Media Ministry, Cagayan City, makigkaubang kaninyo, impipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon, dugang katinawan. Mao kining panahon nga atong paghisgutan, pagatubagon ang inyong mga pangutana o atong isa-isay ang inyong mga pangunahon, mga sugyot o opinyon. Sa pagsugod, mag-apo kita. Gamhanan nga Diyos nga naka sa mga langit. Salamat kay imong kaming gihatagan o kaalam o kaamong nasabtan nga imong gipadala sa Hesus sa Kalbaryo sa krus. Alang sa pagtubo sa among mga sala. O Diyos, ang nitabos ta naman sa Eden, mao kini ang dakong damage sa among pagkinabuhi ning kalibutana. Apan salamat nga si Hesus nanaog dinhi aron iyang tubson kaming tanan. O balang Espiritu, ipasantop sa among una ang mga pulong among pagatunan aron among masabtan ang planos kaluwasan. Salamat kay ako nagatubag sa among pagampo sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, sa dili pa ko moadto sa unahan, mohangyo ko sa magkausapa. Hatagin ninyo pagtagad kanang among hangyo sa introduction alang sa atong welfare ministry. Napag gamayng kulang, gamay na lang yun kulang, nga makumplito na ang atong funding sa pagtukod og balay niya ng makaluluoy nga magtiayon nga mga batanon. Ang lokal nga church sa Indahag, Cagayan City, mao nga akong ipa-coordinate kay duol man ang maong balay nga atong tukuronon. O sa mga kaigsunan, manghinaot ako nga matandog inyong kasing-kasing. Agilag pagpasalamat tungod ni atong tulumanon nga nakaserbisyo kaninyo. Pasalamati ang Diyos pinaagi sa inyong mga halad alang sa pagtukod og balay nining atong higala nga lisod kayo ang pagpaginabuhis. Daghang salamat. Mga kaigsunan, ang atong topic karon mo. Sa diha nga nakasala ang tao sa tanaman sa Eden. Pwede ba nga ilisan na lang si Adan og lain nga babae? Buti pasabot, si Iba, brother. Pwede ba nga ilisan si Iba, brother, og laing babae aron kaubanan ni Adan? Mao ni ang pangutana sa atong igsoon. Ang siting igsoon atong nibaluan nga ang unang nikaon sa bungas kahoy nga gidili mao si Iba. Nilakaw siya nga naginusara paingon ngadto sa punuan sa kahoy. Unya nisunod si Adan ug iyang nakaplagan nga si Iba nakakauna sa bungas kahoy. Gitunuran siya. Ang pangutana diha, pananglit og wa pod mukaon si Adan. Pwede ba nga ilisan sa Dios og laing babae nga kaubanan ni Adan? Mo kini ang pangutana. Kini ang pangutana gipadala sa akong higala tungod kay nakabasa siya sa Patriarchs and Prophets. So dunay statement dito nga ingon niya daw naglibog siya ba? So, di na ito ditsoon pag-adto sa mong statement nga mao'y unod sa iyang pangutana. Muari na ta sa background. Gitaw na itong premise. No? Kanabang niya ang teksto diri, dahil basaw na itong ibabaw. Niya din ang phrase, dahil basaw na ito ang ibabaw nga paragraph. Kanabang gitawag premise. So, mga kaigsunan, ang naitabo, mga sadanog si Iba dito sa tanaman sa Eden, ug daanang sumalas sa sunulat Ellen White, gipasidan ang Gyud sa manulunda
nga di gyud sila magbulag ug lakaw. Apan sa unsang katarungan nga si Iba nakalakaw man nga siya rang usa. Si Adan nabilin. Busa paglakaw ni Iba mga kaigsunan didto ang kahibalag nga naging sa Ellen White ang serpente na atong panahona mao'y pinakamatahom nga mananap sa iyang kapanahonan. Makapadani mga kaigsunan. So moto nga ang Yawa gigamit ang serpent og nag-istorya sila. Giingnan sa Yawa, mukaong kaani di ka mamatay. Mo na ang sukaranan sa ato nga paghatag o tubag sa pangutana. So marita sa sinulat ni Ellen White, may tungkol niya ng hitabo sa pagpakasala sa tao dito sa tanaman sa Eden. Nagiyon din eh. Si Adan nakasabot nga ang iyang kapikas kinabuhi nakasala batok sa sugo sa Dios. Nga iyang gisalikway ang usara gyud ang gidili. Usara gyud gidili ang tanang gitugot. Gidili kanila agig pagsulay sa kaputli sa ilang paghigugma ngadto sa Dios. Adunay dakong struggle sa hunahuna ni Adan. Siya mga kaigsunan naguul gayon. Ngano nga iyang gitugutan si Iba nga maglatagaw layo sa iyang kiliran. Mao na ang giingon ni Ellen White. Naguul gyud siya. Kay kung wala gyud niya tuguti nga mulakaw nga siya ra usa, siyempre dito nga ito mahitabo. Naguul gyud si Adan nga iyang gitugutan nga makalakaw si Iba nga nag-inusara. Okay. Apan nahumana ang hitabo. Masiparar na siya gikan sa babae nga mo'y iyang kalipay. He must be separated from her whose society had been his joy. Wala na nasayod na si Adan. Nga pagkaw ni Iba sa bungas kahoy nga gidili. Mao na ni ang ilang panagbulag. Naunta kini nga babae nakahatag man kaniya og kalipay. Unsaon niya kini pag-atubang nga mag-inusara na lang siya. Si Adan nagmalipayon sa pakiguban sa Dios ug sa mga balaang manulunda. Iyang gitan-aw ang himaya sa maglalarang. Kay niadtong panahon sa wa pa magkasala, naong ug naong makakita si Adan ug si Iba sa mga manulunda ug sa Dios. Iyang nasabtan nga kining ilang pagapadulngan sa kaliwatan sa tao. Kung magpabilin silang matinunan ngadto sa Dios, mao gyapon matagamtaman sa kaliwatan. Apang kining tanang mga panalangin, nawala siyang pagtanaw sa kahadlok nga siya mawad-an sa usa ka gasa nga mao'y nakapalipay siya mga mata nga gihatagan niya og bilis sa tanan. Ang gugma, pagpasalamat, pagkamatinudanon ngadto sa maglalarang. Kining tanan natabunan sa iyang paghigugma kang Iba. Buti pasabot. Ang higayon ni Adan ug ni Iba nga makakita sa Dios naong ug naong, makakukabildo sila naong ug naong, ug ang mga bahandi sa kinayahan nga siya nagmalipayon sa pagkinabuhi. Kining tanan nga kaayuhan ug kalipay nga tagamtaman sa tanaman sa Eden. Nabayluan sa usa niya kakalipay diha sa babae. Busa ang iyang pagkamapasalamaton sa Dios. Ang iyang pagsimba ngadto sa Dios natabunan sa iyang paghigugma kang Iba. Mao na ang background igsoon
nga nangutana. Muadto na ta sa imong pangutana. Kay kining maong babae, tipik o kabahin siyang kaugalingon. Di niya mahulagway unsa kalisod ug kapait nga sila managbulag. Di na niya mahulagway. Di niya masabtan unsa may tabuk kaniya nga magbulag sila kay si iba nakasalaman. Wala niya maamguhi. Wala niya marealisar nga ang maurag yun nga gahom nga mo'y nag-umol sa abog sa yuta o gihimo nga kaniya kang Adan o unya buhi siya kapuno sa katahom o ang gugma gihatag niya kaniya pinaagi sa iyang kaubanan. So mga kaigsunan, kining tanan sa paghitabo na si iba nikaon sa bungas kahoy. Di niya mahulagway kung unsa kapait ang iyang kinabuhi. Nga magkasiparar sila ni iba. Ang wa niya mahinumdumi nga katong gahom nga nag-umol sa abog sa yuta ug nahimong Adan, buhi, matahom, og ang gugma gihatag kang Adan niadtong babae nga giumol gikan sa iyang gusok aron iyang higugmaon og iyang kauban. Nga kining maong gahom nga nag-umol kaniya og kanila, pwede ra nga mag-umol og lain pulihan si iba. Mao na yung gipangutanan sa atong igsoon. Pastor, mapulihan ba na si iba? Ano ha? Mao na yun. She was apart, si iba ha? Abe was a part of himself. And he could not endure the thought of separation. He did not realize that the same infinite power who had formed the dust of the earth created him, and living a beautiful form, and had in love given him a companion, could supply her place. Nangutana ang atong pastor, pwede di ay mapulihan si iba. Ang ingon ni Ellen White, sa natagamtaman nga kalipay ni Adan, sa iyang kita sa atong Diyos naong ug naong, sa pakigsulti niya naong ug naong, makita niya mamanlunda sa katawom sa kinayahan. Og karon adunay babae nga gihatag kaniya. Og ang gugma gihatag usab kaniya. Og ang ilang panagkauban ni iba hilabihan kamalipayon.